Adunay isa ka sukilanon, isa ka single mom. Samtang nakadesisyon ng mga single mom nga mo pauli sa probinsya, sa isa ka probinsya sa Sugbo nga gitawag og Medellin. O kini single mom dahil isa ka bata nga kanan, mga bulan pa lang ang pangidaron. Ug sa nagpadulong sila sa bus, sa terminal sa bus, sa North Bus Terminal, magsige ng tiyabaw ang mga bata. Sige hilak. So pagsakay nila sa bus, nagpadayon naghilak ang maong bata. Huwag iya kinagipatutoy, yang gipadede. Karon dili man mo dede ang bata. Nasa isa ka pasayro, kay lagi pasayroan siya nga bus. Itapad kaniya isa ka lalaki. So pagtapad niya, nakasiplat ang mga lalaki nga ang iyang tapad nagpadidi sa mga bata. O wala pa damha nga nibati siya og kanyag sa mga babae. Sige siya siplat sa mga totoy. Ug ang bata nagsigig padayon og hilak. Ningon ang inahan, bibi nga nung dili magyug ka mo hilong. Anong di man ka mo totoy? Kung dili gani ka mo totoy, ako man ipatutoy sa akong tapat. So niya na ang inahan, ang babae. So nitangting ang una-una sa mga lalaki nga katapat. Sa pagkadungong niya nga ipatutoy daw kuno sa yang katapad kung dili mo hilom ang iyang bata. So samtang biyahe na ang maong boss, ang bata nagapadayon gihapon sa maong pag hilak. Hangtod naabot na lang sila sa kalungsod sa Liloan, ang bata wa pa gihapon hilom. So sige balik-balik ang maong single mom na kung dili mo hilom ang maong bata, kung dili mo dide, kung dili mo tutoy ang bata, iyang ipatutoy sa iyang tapat. Murag yulga ni ang iyang anak mo. So naabot na lang sa Danao City, Cebu. Imbes adto ra gid unta munaog ang maong lalaki, misaylo siya kay murag nagpaabot siya nga basi patutyon gid siya sa mga single mom. Karon mo hilom ra kadali ang maong bata, then jabaw na usab. Karon pagbalik og jabaw, iyan na sang gida ito lang maong tutoy sa bata. Niabot na lang ang lungsod sa sugod. Wa gihapon hilom ang bata, nagsige ra gihapon ingon ang mga single mom nga last na ka ha, kung dili gani ka mo tutoy, ako gyud ning ipatutoy sa mao akong tapat. So kay lagi ang bata way alimuhag unsay istorya sa inahan. So wala ka gwantang mong lalaki nga iyang katapat. Iya yung gipangutana ang mga single mom. Ingon siya, miss, kay balo kami sa Danao rabi agi ko nga muhunong naog. Naabot na lang tayo ning sugod. Unsa man gyud magpatutoy ka na ako o dili? Pastila na. Perti lang layuan niya naabot mga kaigalan. Kinamasin siya nga patutoy siya sa mga single mom. Sa lesson learn nato nene, kamong mga kababayanan, labi na magsakay sa maong bus, ayaw yung kayo mo magpasaya-saya sa mga inyong mga didik. Ay mga taong andam nga mututoy, siplat-siplat lang na.
Dahil yun mo kumpiyansa. So mo na lesson learned sa kasugilanon. Sugilanon nga kamo na lang i-judge kung katawa ba mo di. Basta ang katong lalaki ato ra yun ang tamuhon sa Danao, naabot na lang sugod. Wag yun siya patutya. Yan na lang yung ipangutana. Saman miss, patutoy magigan ako, dili kay sa Danao, rabay kung muna ako bunta, naabot na tagsugod. So, ka na mga kagalaan. Kamu na lang i-judge na kung magkatawa ba mong dili. So, salamat sa sunod na sad natong mga istorya nga pawala sa kalay. Maing buntag.